Labing daghang kaso sud sa usa ka adlaw natala sa Dakbayan sa Mandawi. Gahapon pasabot sa syudad gumikan kini sa halapad nilang contact tracing nga gihimo. Ano ang report ni Nico Sereno? Kagahapong adlaw lang dugang 71 ka mga COVID-19 positives ang napuno sa Mandawi City. Kini ang labing daghan nga kaso nga natala sud lang sa usa ka adlaw. Nagikan ang maong kaso sa lain-lain nga barangay. Kadaghanan niini mga first generation contacts sa unang mga kaso. Kani atong mga new cases no nga ubay-ubay yun. Tungod ni siya sa ato ang pag-contact trace sa mga previously nga ni positive. So gipasalig hinuon sa Dakbayan, isunod na nila ang pag-decontaminate sa mga dapit nga apektado. Sa kinatibukan, misaka na ngadto sa 627 ang kumpirmadong kaso sa Mandawi. 17 ang namatay, samtang 187 usab ang natala nga recoveries. The first step to solve a problem is to acknowledge there is a problem. So, naghimo yung tao maputi nga contact tracing sa mga contacts atong mga first nga positive. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitong Bisdok.